Bakit guys kay wala man tayo ligid nga dako. Sira ning gamay. Na nindot na napurman ano. Kano abrihan ang tubig niya. Kalimutan na po na nila rin hapon. Gamay na tayo. Hello guys, kung bakit guys kay wala man tayo ligid nga dako. Sira ning gamay. Na nindot na napurman ano. Lagi pulido na siya og pintura nagahang lingin-lingin na so nga na sa forma sa agdad to matumbay diya naganto na to dito na SJ kuan hapit na mo sa kagatuhan kuan baka nang kubasa na bata na padung babaw kumahuman lagi na atong kubasa hapit na mo saka. Hello guys, kanang iabot na yung duha ka panday. Si Ruben lain na po lagi diyang kidadi na po ito ijang ugangan. So ilang gisukod dari kay arong mapailal na nila dapit dari. Siya ano ipasarado dapit dari sa CR. So wala ni si Jai butahan diri. Diya gisukod kay arong mapailal nila para manjad nila ni mga atop. Diya salamat kanso ko ni Mambi kay kanang patiwas sa ni Jani.
Sige, Ma'am B. Salamat ka rin, Ma'am B. Diyan na, prito ko isda. Diyan, kaya nga itong utan na. Harisal pinirito, galunggong. Oh! Salamat ka rin, Ma'am B, sa tanan ng B. Busy niya ito kasi nakababaw ako naka-video. So, diyan ang B, Ma'am B. Salamat ka doon na luto na sa hakutan nga Bisaya. Nga healthy ka doon yung utan na. Parisag piniritong isda. Bye! Hala, kagwapa. Nagugas kong kamot, B. Ay, nagugas kong, ay na lang. Nagkuhan kong isda. Dante! Nanayahong anak, guys, kanang Mos Cristil, ya. Wala pa rin yung Mos Cristil ka na kadi, ay. Gingnan, kambal dito. Ya, ano, kambal? Sa nila, og kanang kuhan dias dapi sa tubangan, ma'am, to, ah. Ararabang kainit. Nag-helmet si Rubin sa arang inita. Nayo sa ka-helmet dari, dong! Kada usa ba, pa-helmeta sana. Diya guys, giuna nila og butang dito panampong. So, kaning kulurop nga mong gi-order dyan yung gipasubraan og gamay para ijang i-cut para panampong dito sa kuan para di sa libo. Maadyo ka dyan mo na ni si Rubin. Ha? Alas ilaw kay basigwa. Ada na itungtong sa kuan na itungtong higurana na bin. Tuwa ma'am kanang manilang nabuhat ma'am gipang welding ang kuan dya. Gibutangan og panampong para di mo sa libo ang ulan. Sige. Ugmao na po usog. Nja guys kanang nanguli na agpanday gilang gibuhat, gibutangan nila grihas-rihas dito sa sud ba na dya. Gibuhatan na nila kanang indot kay natanawon dito sa harap guys. Kanang gibutangan nga duha ka si Paulins guys, gipapilta na nila og kanang kulurop. Dya ugma itaklap na nila diri. Dya ilang giasimbol ag para diri pod nga kuan. To ilang giasimbol dito guys. Dya mo to ilang nakuan guys, grabing kainit. Sige silag naog kay grabing kainit. Luoy ka jud mga panday ba kay kainit ka jud manang wa koy nahimo diri guys sa hang garden, wa ko nahuman. Diya hanggang gibuhat di ah. Mo na hang gibuhat guys. Anang ang gipanghiliran ng kuan. Diya to aga mo hang kuan haranan sa panginganaan og nylon, palit kog nylon para atong taning kuan para taas sa babaw. Hanas ang buhaton karon bahalag gabi na guys kay overtime ko dari. Tilaw siya oh. Lami. Lami lagi ante. Karon ka pa nakakaon na. First time. Wala. Wala sa kuan guys kanang pahong pagumangkon guys. Kadto kay cranberry to. Kani ante hinog na eh? Kana aslom pa na. Okay ra. Aslom. Nay panahon jud nga perting daghana. Ano ka dyan ante? Aslom siya sa hilaw pa. Man ili saw-saw og aslom, isaw-saw nila og asin. Yakan niyo hinyo. Kana hinog na siya kana. Kanang yelo, kuan na jud kay siya kanang violet na. Naitunok ra ba na siya? Kana iyang dahon na naitunok. Tanong na ni tanan ante? Kana aslom na. Ay kuan na kadi pahilaw pa na. Aslom. Kari hinog tamis ni. Kani oh. Ay. Ay man di pwede liso no. Liso pwede itanong na. Daghan kay ni sa benefits bi. Itanaw ikuan na sa i-research na nimo sa Google. Kuha pa man to. Kaso lang tunok lang na siya. Ay sa ipalibot og balay ba para di ka masudlag mga. Tamis man siya nga murag kuan ba. Mahal kayo ang juice ani? Murag ka tong bet ante. Kuan to.
Mao man ni sige patanom ni Gwen Garcia kay daghan kay ni sa og tambal. Kanang yung mga udlot. Kanang ihang mga dahon pud ani, tambal na siya mga kalibanga ka na ba. Naghanap bunga ay. Naghangan sa bunga. Ngayon mga sili wa pa na tagke. Maili kung tanuman te pero wa koy kalamtan sa bahay. Kami day di man ni among yuta adto pikas amo ra nang gihulam. Okay makapun te. Dili sa akong ihang igsuon. Nila kamong tangkong. June katapusan man ni magkuan. Magimbaluit diri. Daghan pa kay kog buhaton. Tangkong may ilang injuhang kanang contest. Tanan kaning kubasa. Amo Upo. gini bye-bye. Kantong didto pipino, yan batong ubos. Daghan pa kay. Oh, kato pipino tong ubos. Kuan mega premium ani dai. Gobernador del Cebu. Diya guys, manihapon ta guys da among kaaban dari guys kanang pag ani sa anak ni sa hang igagaw mga galigaw diha sa Gindulman. Diya ani sa guys kanang butan nga bata mga pud si Cristel. Diya kabidyo ko lang namos Cristel guys na. Diya sa Amerika? Nag-jacket lagi ka. Kaya ka sa sarong limang kay init kayo. Bugnaw diha? T-shirt mo na. Mano nag-jacket man ka? Wala kang itong tinigawan. Aw, sige na manihapon na ta. Manihapon ta guys na may isda, pinirito, galunggong, naiutan sobra ganyang mugto. Diyan nag-shake si Nicole. Diyan nagluto po si Nicole o ginalinga, gibutangan o patatas. So mga anta. Yung tanan guys. Naglaan si Nicole. Mga anta guys. Nami bisita nga vlogger sa Gendulman. Yeah. Kasi galaw yan nila lagi. Ano yung lawoy nga.